Sakay sa kahanginan. Kumusta mga bata? Malipayong pag-eskwela uban ang imong pamilya sa inyong panimalay. Ako si Teacher Pam, makikuban kaninyo aron inyong makatunan ang mga pagtulunan karong adlaw. Kinahanglan usab nga inyong matubag ang mga buluhaton nga anaa sa activity sheets para sa MTB MLE Grade 3. Kuhaa ang inyong activity sheets, papel, ug lapis. Tara na, magsugod na ta! Mother Tongue 3, ikaupat nga quarter. Buluhatong papel 1. Paghimo og 2 level outline. Ang buluhatong papel nga atong tun-an karon nga giuluhan og paghimo og 2 level outline. Pagkahuman niini nga pagtulunan, gilauman nga ikaw A. Makahulagway kung unsaon paghimo og 2 level outline sa usa ka nakapadasig nga kasinatian. B. Makahimo og 2 level outline sa usa ka nakapadasig nga kasinatian. C. Madasigon ug mapasigarbuhon sa paghimo og 2 level outline sa usa ka nakapadasig nga kasinatian. Katuna nato karon ang paghimo og 2 level outline. Ang latid o outline maoy gambalay sa usa ka istorya o parapo. Ang duha ka level nga latid o 2 level outline adunay punuan nga ideya o main idea ug mga detalye nga nagsuporta niini o supporting ideas sama sa gipakita sa ubos. Giunhan og Roman numeral ang punuan nga ideya o ang gihisgutan sa istorya o parapo. Giunhan ang mga detalye og dakong letra sama sa A, B, C ug uban pa. Pananglitan. Ang reyna nga putyukan mao ang labi nga hinungdanon nga miyembro sa balay sa tugadugan. Siya ang nagdumala sa kolonya. Ang iyang trabaho mao ang pagpangitlog dili moubos sa 2,000 nga mga itlog adlaw-adlaw. Mao kini ang punuan nga ideya o main idea. Ang reyna nga putyukan mao ang labi ka mahinungdanon nga miyembro sa balay sa tugadugan. Ug ang mga mosunod mao ang mga detalye o supporting ideas. A. Siya ang nagdumala sa kolonya. B. Ang iyang trabaho mao ang pagpangitlog. C. Ang pagpangitlog dili maubos sa 2,000 nga mga itlog adlaw-adlaw. Mga bata, atong paklion ang ikatulong palid sa activity sheet ug magdungan ta sa pagbasa sa direction. Ilha ang punuan nga ideya ug mga detalye nga nagsuporta sa parapo. Ihulagway kini pinaagi sa pagsuwat sa punuan nga ideya o main idea ug supporting ideas. Hatagan ko kamo og 30 ka segundo para sa pagtubag sa kada gipangayo. Ang paborito ni Coco. Paborito ni Coco ang pag-inom og gatas. Tungod kay masustansya kini. Naghatag og kahimsog sa iyang panglawas ug kaabtik sa iyang panghuna-huna. Unsa man ang punuan nga ideya o main idea? Ang paborito ni Coco. Mga detalye o supporting ideas. Tungod kay masustansya kini. B. Naghatag og kahimsog sa iyang panlawas. C. Kaabtik sa iyang panghuna-huna.
Mga bata, atong paklion ang ikaupat nga palid sa activity sheet. Magdungan ta sa pagbasa sa direksyon sa ikaduhang buluhaton. Basaha ang mosunod nga makadasig nga kasinatian. Human og basa, paghimo og duha ka lebel nga latid o outline, pinaagi sa pagsuwat sa punuan nga ideya ug mga detalye o supporting ideas. Utan og prutas. Importante ang pagkaon og mga utanon og mga prutas. Kini makapahimsog ug makapalaski sa lawas. Dali lang kining lutoon og kaunon. Barato kini ug maayo sa panglawas. Mao kini ang iyang punuan nga ideya o main idea. Importante ang pagkaon og mga utanon og prutas. Unsa man ang mga detalye o supporting ideas? Hatagan ko kamo og 30 ka segundo para sa pagtubag sa kada gipangayo. Ang sakto nga tubag: A. Kini makapahimsog ug makapalaski sa lawas. B. Dali lang kining lutoon og kaunon. C. Barato kini ug maayos sa panglawas. Ang baka ni Bitoy. Si Bitoy nay binuhi na baka. Himsog ug tambok kini. Daghan kini gihatag nga gatas sa mga tawo. Lamian pa kini og presko kaayo. Unsa man ang punuan nga ideya o ang main ideya? Hatagan ko kamo og 30 ka segundo para sa pagbag sa blanko kada numero. Ang punuan nga ideya o main idea mao kini: si Bitoy nay binuhi nga baka. Ang mga detalye o supporting ideas mao kini: A. Himsog og tambok kini. B. Daghan kinig gihatag nga gatas sa mga tawo. C. Lamian pa kini og presko kaayo. Paklion na usab nato ang ikalimang palid sa activity sheet. Magdungan ta og pagbasa sa direksyon sa ikatulong buluhaton. Ipasigarbo ang imong kaugalingon pinaagi sa pagsuwat og duha ka lebel nga latid o outline. Basahon nato. Sisiling ang batang buutan. Sisiling usa ka batang buutan. Gikahimutan siya sa iyang mga ginikanan. Sa buntag, sa iyang pagmata, manilhig siya sa ilang panimalay. Magkabo siya og tubig sa tabay. Nig kahuman, manghugas sa kinanan. Busa, atong sundugon sisiling nga buutan. Unsa man ang punuan nga ideya o main idea? Hatagan ko kamo og 30 ka segundo para sa pagtubag sa blanko kada numero.
Ang punuan nga ideya o main idea mao kini. Sisiling usa ka buutan nga bata. Ug ang mga detalye o supporting ideas: A. Manilhig siya sa ilang panimalay. B. Magkabo siyag tubig sa tabay. C. Manghugas sa kinanan. Wow! Sakto kayo inyong tubag mga bata! Hinumduman nato. Pilia ang hustong tubag nga anaa sa kahon aron makumpleto ang parapo. Ang two-level outline o duha ka level sa latid maoy giya sa usa ka istorya o parapo. Aduna kini blanko ug mga blanko nga nagsuporta niini. Hatagan ko kamo og 30 ka segundo para sa pagtubag sa blanko kada numero. Ang eksakto nga konsepto mao kini. Ang two-level outline o duha nga level sa latid maoy giya sa usa ka istorya o parapo. Aduna kini punuan nga ideya ug mga detalye nga nagsuporta niini. Hatagi ang inyong kaugalingon og tulo ka pakpak kung pareha niini ang inyong tubag mga bata. Congratulations! Dinhinaw man ang atong panagisgot bahin sa paghimo og two-level outline. Manghinaot ko nga daghan ang inyong nakatunan karong adlaw. Padayuna ang pagtubag sa uban pang buluhaton nga anaa sa activity sheets. Bye-bye!